DXDC Radyoman Report. Gisayangan ang pamilya ni Kenneth Espinosa tungod kay wa na kini makapasok karong tuiga sa Lacson Integrated High School moving up ceremony. Suma ni Budok Espinosa abahan sa namising nga si Kenneth Espinosa nga disabot ang ilang gibating kamingaw kay kun anaa paunta ang iyang anak makaapil kini nga mopasok kauban ang iyang mga classmate nga pagaubanan sa ilang tagsatag sa kabagag ginikanan. Matud ni Espinosa nga pakyas nga makapaso ang iyang anak tungod kay magduha na ka bulan sukad ang insidenteng pagdagit ang Kalinan Police Station Blanco pagyapon sa pagkahanaw sa high school student. Nagkanayon ang amahan nga bisan ang mga classmates sa iyang anak nagpunay gyapon og padalag mensahe sa Facebook account pinaagi sa Messenger sa pamasin nga mutubag kini og musulti kon asa og kinsa iyang mga kauban karon. Gidugang sa amahang Espinosa nga wala gyapon siya mawad-is paglaom og nagtuo kini nga dakong buhi ang iyang anak og gitipigan lamang kini sa taga-gobyerno nga mo'y ilang gituang responsable sa pagka-missing sa ilang anak. So, mo ba nga boy kita kung bata pero ilang gitaguan na siguro asa na lang ibutang. Mao na kung gikagulan ba kay magduha na kabulan kung saan ang sitwasyon sa bata among kakuanan no panangitan mga aon mo makakaon ba siya o nakatuog ba og tarong mo na mong gagagulan mayo. Kasama mo kadto ang mga balitang impormasyon kini sa Radyo Bandudong Rin Lubasbog Tatak RMN. Tatak RMN.